Unsa ang bahandi para kanimo? Salapi, oportunidad, material nga mga kabtangan. Apan ang labing bililhon nga bahandi anaa sa mga relasyon nga atong giamuma. Kinahanglan kay tunako unya kanang di to angay dugay-dugayon gud. Ay, science. Si Yaya na'y bahala nimo na ka. Kumplito na na. Ang tinuod nga bahandi naa sa gugma ug suporta sa atong pamilya ug sa Dios. Kini ang mga bahandi nga nagdala walay katapusang kalipay. Kami ang lungsod sa Alcantara. Kanunay naghatag og gugma ug pag-amuma sa katawhan. Contingent number 16, Bahandi Festival. Sinang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Sa matag melodiya nga atong nakanta, sa matag sayaw gilihok, way puas nga talento. Sa matag katawa, mga hilak man o drama, matahong mga pangandoy, imuhang entablado. Amahan, inahan, anak, igsuon ug mga apuhan, iyaan, uyuan, iagaw, o nibisan kinsalam. Ang pagkamaayong tao ang ipakita sa tanan, bahandi kaning among dugan. Bahandi ka, bahandi ka. Bahandi ka, bahandi ka. Sa matag kabukiran nga atong gisakan, sa matag dagat nakitaan, kasa sa kahitasan, sa matag palandong, sa uwan makapasilong, sa pinangga kung Alcantara, dinhi masaksihan. Nagapugan kapilihan sa kanunay magtabangay, kaabunda o ganihit, wagay ko'y biniyaay. Maukini ang habilin sa atong yutang na tawhan, bahandi ka o Alcantara. Bahandi ka, bahandi ka. Bahandi ka, bahandi ka. San Agustin de Hippo, kanunay mingangaliyupo, hatag
Daganunta kami sa igong kusog nga makapadayon sa bisan unsang hagit sa panahon